Mas gihingusgan ang training sa mga force multipliers o mga volunteers nga moabag sa kapulisan sa paghimo silang tahas sa kabaranggayan. Adunay live report si Nico Serino. Nick. Yes lang, tungod kay limitado ra kining puwersa o presensya sa kapulisan sa komunidad. Mga importante kuno nga maandam gyud kining mga force multipliers nga motabang sa pagpabilin sa kahapsay o kalinaw. Self-defense ug unsaon pagkontrolar sa usa ka individual pananglit kun kini magmaoy. Kabahin kini sa training nga gihatag sa mga force multipliers sa barangay Labugon, Mandawi. Kaganiha, lakip sa gikat-una nila ang basic skills sa arnis nga gilaumang makatabang sa ilang tahas. Tubong. Oo. Bisag anak ko na yan yung sold ko dali. Yung paong ko rin. So, ang sakto ang anak ko na yung posisyon. Ito ka, diri ko, madanak siya. Di ba? Diri ko, da siya. Pugi! Gawas ni ini, gitudlo sab kanila ang husto nga pamaagi sa pag-aresto ug pagposas sa usa ka tawo. May mga techniques nga gitudlo kun magmagahi kini ug mulugnot. Ang grupo sa mga volunteers sagad gilangkuban sa mga barangay tanod, gitap sa kapulisan aron makatabang kanila sa ilang trabaho. Para mabantayan ang mga kriminalidad sa drugs, anti-terrorism, mga tanang klase sa kriminalidad. Gawas sa training, dunay lecture usab alang sa mga force multipliers sa importante nga mga palisiya ug balaod sa ilang trabaho. Naglakip kini sa mga legal ug balido nga pag-aresto ug ang mahimo sa mga officers sa balaod. Ang taga-Philippine Army mi lecture usab kabahin sa ilang kampanya kontra communist armed conflict. Para naay makatabang na mga kapulisan kay gamay ra mo gyud kapulisan diri sa Mandawi, naay mga civilian nga makatabang na mo in case ug naay mga emergency naay dali makasumbong. Matod sa hepe sa Station 3 sa Mandawi nga plano nila nga tanang unom ka mga barangay sa ilang tibok jurisdiction mumobilize og mutap gyud sila nini mga force multipliers nga dako kay tabang sa ilang trabaho ug pagpabilin gyud sa kahapsay sa dakbayan. Lan? Daghang salamat, Nico Serino.